Lebih baik. Hala, tagiya. Iya. Buto marong adlaw. Sa may mahimo na to aning wa may makaon ta aning naman ta aning kalibunan. Ay, bay, kablo ko. Bunga, tagbutong. Yun sa man. Sige, bahala mo. Masak mo mas tag-iyaw kay labot. Pero ay kaon na magkakuha mi ha. O, lagi. Wa kay tagiya, amo ka. Uy, pahibalo, bawal ang pagsulod ining maong kalubinhan. Uy, pasudlan? Asa man ako mga kauban? Ako sila sultian, ug di pasudlan ning kalubinhan. Ako silang bulungan sa... Bay! Bay! Asa naman ka? Bay! Ay, tura! Bay! Lisa! Naman ko nigi, namin sulti itong bawal ko napasakan dire. Nya, sa ratuan eh, pagpanguha. Ay, bunga, tagbutong. Kay gutom na kayo. Nya, usa ba sakon nimo o ito may plano nimo aning lubi ha? Ay, atuwa naman tangason. Ikaw ko. Okay, batulu up ka. Ano ka taiko? Nya, bay, nakakuha mo, bay. Wala lagi. Wala. Pagkatugag, kung magbutong, hindi ko kakuha. Ay, cool. Wala na call lang. Amo nang tayong tripan ng lubi ba? Amo nang tayong tripan kay gutom ko kayo call. Ikaw naman kayo. Aman may kaangkon. Ako galing, igutom mo gayo. Mali niya. Ikol ato ning planuhan ning lubi ha og Planuhan eh. nakuha ba jud nato ni? Tay, mangita pag magba dire. Tatala. Taas ra po kayo ni no? Os gali. Dara, arikul. May maparikul oh. Ito, mapakul. Pare rin kita mong kagdubi. Ano? May maba, ari ba yan? Berkato ba eh? Dakang maba dito ba eh? Kanay naman, kaya magtulog, tas balay, ganun namang laya ko, ano naman na. Bitaw kay murag mubo ra jud tuod ni. Sige ka na. Baka kaon pa titaan ni. Gani, mag-utan ta. Di ba ni makuha pre? Sige pre, bawa pa dyan yung kamot pre. Di makuha. Okay. Ano naman ni? Ako pre. Saka naman Ano na ako na pre? Ada loga pre. Di itonol ko na ka pre. Sige pre. Ay okay, mara kong balik no. Balik kini akong kamot. Ay, sige pre. Sige pre, kuha pre. Sige pre. Kay brag taas ka pre, layate gamay pre. Sige pre, layate gamay pre. Ano pre? Mura magili pa kuha ng lubi ha. Ano bay, ikaw na may kuha ng lubi bay. Magtanaw naman ni bay. Hindi ako ang gusto niyo ni makuha ba jud ako ni. Basta yung silpo na ako. Asa turon. Okay, nakuha na din nato. Ay, salamat. Sa dugay na kong ambag-ambag, nakuha din na ako ng lubihan eh. Okay. Di bay? Salamat yung tao, nakakuha na yung taon ba? Salamat. Nagkakuha ng tao ng tubig.
Mawala na dito mo ka. Ay, salamat tayo. Kuan dito ta. Kuantan mi. Ano na ito na urugutan. Oy, asa man di ka ng lubi bay? Hala, tayo na. Yeah. Kinuha na na dito da. Ako'y labot ana. Kamu, ikaw man to gapon nga ako nakitan gapon. Ay, nangayo ra mi ato kol. Agi ra ko kun. Nangayo ra mi ato. Ako man yung tinanom. Nga ka mo Kul, may tisa kul, garbis. paminaw sa kul. Kol. Paminaw sa. Gusto mi kol. Paminaw sa. Ikaw dit. Ako ng lubi, ako ng lubi nga nang inigkuha. Paminaw sa kul. Sila dito mo nakit ang gapon. Ako Siya mo to ako nakitan gapon. ila kami duha kapakuyog rumin niya. Kay Ako'y labot niya mo. kay kapakuyog rumin siya man dito. Kanilan mo ko ninyo. Kamuad. Pamuha mo sa inyo. So what's up guys? Umuto mong video kawatag lubi. Ay guys, ako na ilang bagong kauban. Bagong Greek rot ni Bagong silang duha. kauban guys. bago ming giretrot. So guys, ako Kawatag din lubi. ako pangumusta di ay shout out ba sa mga amigo na mo diya silang J Bilio, silang Gilbert Ibanez og silang Ken, basta sila Ken, basta na. Yung ako. Kinalan hinaot mi guys, nalingaw mo sa mong video. Makapalo po mo guys. Og share the video guys. Og salamat atong GM and Nonoy Vlogs. I-support ninyo ng iyang page. Salamat guys. Share the Salamat. video. Bye bye. See you next video.